Wala na punggan sa mga motorista ang ilang gibati o gipasibaw niini ang ilang reklamo sa brigada may kalabutan sa tubig sa tulay sa Purok Kabuhay sa Barangay Sinawaling Dakbayan. Sigon sa nagpangalan og Josue Perez nga kanunay nagaagi sa mga tulay nga problema gyud nila sa panahon nga ting ulan kay nagapondo ang tubig og perwisyo kanila nga mga motorista. Onay gidunog nako sa inyo ba kay kada biyahe nako sa adlaw ug hapon basta magulan o hinay man ang ulan magpundo gid ang tubig nga lapok physics. Dugang pa sa naisgutan nga nangusog na lang siya nga mureklamo tungod kay miadto na kini sa barangay o galing kay Dugay maaksyonan. Ang ako lang napabot na maaksyonan na unta na sa madali na panahon kay para dili pod magkalisod ang mga gabiyahe dira, mga gahatod sundo, mga maestro-maestra o mga nay mga lakaw sa pangadlaw-adlaw. Gawas ni Perez lain nga usapang nga motorista nga nagpangalan og Jerry Balaraw ang nagpasibaw sa iyang mulo og nagaingon nga dugay na ang nagapondo nga tubig sa tulay nga angayan unta nga maaksyonan na. Suhestyon pa niini nga unta maagian og grader aron nga makuha na ang nakabara nga balas. Alisod kayo sa mga motor jud kay mga estudyante maagi dira malapukan ang mga uniform nila. Sa bahin ni Kapitan Rodolfo Lozano gipamahayag niini nga iyang aksyonan ang maong problema ug muhangyo kini sa usa ka pribadong kumpanya aron nga makatabang nga dili na magpondo ang tubig. Ya sipre pa usog kay ulan padala pati balas mo na mo stagnant siya. Hindi nang ipa-script na ako na ugma sa kuhan. I-request na ko sa dol. Dugang pa sa naisgutan nga nakita ni ini mismo ang ginareklamo nga dalan kay iyang naduan mao nga iya kini nga aksyonan. Kini si Brigada Danny Cassie in the heart of changing lives. Brigada News.